Ayo! Ayo! Kisa man itong nag-ayo? Ang saman! Musulod ko. Kita ko yung mga product nga mo akong i-kuhan sa imo. Ah, sige, dayon. Ang sama na? Pwede na to, pwede itong plaster. Mapan ako i-demo sa imo nga bagong product. Pang product, ang sama na? Dili na tadapit. Kay bawal mo sulod dito sa sulod. Skilling. Ang sama na? Kung ano siya, pangpa-beauty sa naong ma'am, kung pagpahamis. Ako na siya i-demo Hala, sa imo sakto yun na sa ako. Ma'am, kay urag yung ni kanang ni kuan na ni dry na akong naong ma'am. Ma'am, sige ma'am. Ma'am, interesado ka ana ma'am. Maayo ning ato ang product ma'am kay kuan ni siya. Organic. Pwede mo i-demo sa imo ma'am? Sa imo na ako ni i-demo kay. Ah, Para sige. mag-isingan ka. Sige ma'am. Kanang- Sige. Ma'am, makakuan gina ma'am. Makahamis makahamis gina siya. ignaw. Organic ni siya. Ma'am, before sa nimo ikuan sa ibutay mong bag ma'am. Ibutang Dili sa sa akong kuan, bag bi. Ma'am, Ako ni i-demo sige sa imo, ma'am, bi. kay ma'am kaning dry na kayo Ano kung siya? naong ma'am. Basta Oh, doon. ma'am, taawa akong naong ma'am. Dry Basta- na kayo. Oh, Ifisado lagi- ng ano suba nang ron imong kadry sa imong naong? kayo ma'am, abot ka diri ma'am. Wala sa ako sa ning Dili i-demo. ka dapit ma'am, sige. Kini siya, kuan ni siya, organic ni siya. Oh. Oling skin. Oo. Oling skin ni siya makapahami sa naong. Ang Oh, kanang imong mga unsa naong pa? nga murag taguran. Mm. Amison ani. Ako ning i-demo sa Alam imo mo? ha. Lumang kanindot ani nga Kanang ato product siya ma'am. tan-awon, Oy, ha? di sa ligikan Kanang- ma'am, unya na ma'am. Kung ano siya ang company ani is Abuhan Company. Abuhan company Oo, ma'am. ang tag-iya ani ang nagkuang gid ani. Nabaguran ako na nabinggan mo. Bago ni siya, Oo. katupang kuan siya katapusan pa gid siya nag-open ng company katong Pizza 33. Oo. Oo. Katong December pagid ni siya nga nag-open ni siya nga company. Ah, sige, ma'am, Ako sige, ni siya unsa ulit Excited sa. mo kayo ko, ma'am, sige, ma'am. Excited gid ka. Oo. Ako sang excited gid ka ng akong Oo, product kay ma'am. nanindot gid ka Dili ni ka dapit siya. ma'am, dili ka dapit ma'am. Oh, Ulit sige. sige. Sige ma'am. Nindot. Ako ulit sa aron makasabot gid kay Kara, basta. Ano ba ang product? Oling skin. Oling skin niya siyang. Ato na i-apply sa imong nawong. Oo. Wapag gid siya. Oo, So, sige. ato sa ni Oh, siya. sige ma'am. Ma'am, sige ma'am. Gabi. Sige. Saag. Unsa man ang imong Ma'am, kilay? mahulog akong kuan ma'am. Unsa man ang imong kilay? Sige. Ma'am, Ang kanya imong akong kilay, kilay, tattoo ma'am. siya para mo. Baga-baga Tato imong na kilay. siya, ma'am. Tato na siya, ma'am. Ang oling skin gid siya, minute gid siya nga product. Oo, Di ka ni siya sa kanang Abuhan Company. Mm-mm. Ato ni siyang i-ano sa imong apply nato. Alam, ma'am, effective. Oh, effective siya. Dali ra ka siya di color. Ma'am, no? naramdaman ko na, ma'am. Didot siya, oy. Mga kandusan, perfect din ang oling skin. Nga na, dali ka siyang ipik, no, di ba? Color na yun. Mo ni siya. Ma'am, pwede ang ba siya product gamitin na pag mang-disco ko, ma'am? Pwede siya, gwapo ni ma'am? siya. Gwapo ni siya. Pwede ni, Gano'n siya kay- pud siya nga, Oo. sudlanan sa oling skin, pwede mo dalhon sa Oo. diskuhan. Sa diskuhan gid na siya, ma'am. Oo, dalhon mo Oo, ning sige, ma'am. Sige, ma'am. Gwapo kay siyang ipik, no. Dali na siya mo color. Ni Alo, sa di ba? Ma'am, pwede, dili dapit mo. Ato ni siyang applyan nga, okay, para makuan gid siya, mapantay kay para makita gid sa atong mga kuan, nga makakita sila mo order sila. Uy, kay gwapo ba ya ni uling skin nga mga product. Kay kining company manggod nga kaning Abuhan Company. Nindot sila mga product kay kini sila. Sige, ma'am. Gikarin Experience ako, sila ma'am. sa kuan. Experience ako, ma'am. Ako gini i-explain mo para makasabot yun. Kay Sige. di man ka masok imong kabit. Dili, ma'am. Uy, gananon siya, ma'am, nga magpagwapag. Ay, Ma'am. maayo. Mapulig yun niya, ani, ma'am, Siyang- na malipay gid siya, ma'am. Ato gini siyang Oo. ano no, ato gini siyang ayuhon pag cream kay Unsa imong nakita? Kabang-kabang pa dili na. Kulang Alam mo, pa. kulang pa gid gamay, ma'am. Kulang Kulang pa pa gid gid, ma'am. siya. Kulang pa, ma'am. Gamay, ma'am. Butang gid. Para gid Baga- siya. Abi ang bisa, ma'am, ayo pagtabag hawid ma'am. Kay kaya man ako siya. Ako nang inus-nus sa imo. Kuan ma'am kay aron makita gid ma'am para lamig gid sa among product. No, oh, di ba ma'am? Tanawa, di ba effective no. Wow! Ma'am, malipay gid akong bana ani, ma'am, kay. Pwede pa di mo mo na magani ma'am. Ma'am, dagan na magugi panggamit ng mga Wala cream, ma'am. gid epic. Tapos, wag gid siya epic, ma'am. Kasi, ni-epic gid siya maklaro. Dali gid ra siya. kayo no. Oo, dali ra Inusos kayo, sa imong ma'am. nang diri ma'am. Para Ma'am, dali salamat. kitang effect. Inusos sa imong diri. Oh, Dali sige, imong sige, pupo ma'am. ma'am. Di ako daw, ma'am. Ayo kani imong nang. Kani anak. Pwede sa lipstick, ano? Oo, pwede siya. Baka makagwapo na siya sa lips.
Oh, dali ra kayo. Oh, di ba? Oh, Alam mo. Gwapa. Gwapa ni nga Prada. Wala gid sa Prada. Kay imong kukulang pa inus-dus pa imong O, naw. ako naman. Inus-dus. Ako naman kayo. Oh, kana studio. Ayo gid og inus-dus. Oh, ana siya. Kaya katong mga kaguran og naw, pwede man gamiton ni Oling Skin. Uy, gana siya mang kay di nagig ko mailhan ma'am no. Mugawas sa gawas ma'am ba kay. Oo. Uy, kalaban ma'am mga maritis ma'am. Mag-apply ni sila. Purag Nami magughoy, nami mga kuan, Ako ba nami yan, magong product na pud sunod mga semana sila moabot to. Ako gapon to idi mo sa imo kay. Sus ko ganahan gid imong kabit ay nilo di ba gwapay no. Oh. Ma'am, dinugit ko mailan sa mga maritis sa gawas ma'am. Mailan. Di na kay mailan oy. Kay ngano maayo man ang product. Ma'am, sunod ma'am, pwede pa di siya sa lawas tanan ma'am. Oh, pwede mo say inus-dus Sa karon lang ma'am. siya. O tagpila man ni ma'am, tagpila ni. Kining isa gid ka ingon ani is 3,780 centavos. Barato ra lagi. Barato ra kayo. Effective siya, tas barato ra. Oling Skin. Oling Skin is siya. Sana Bakit siya all. product? No, di ba? Ma'am, ako Bakit, ma'am, ay napamaligyag lain ma'am. Or ikaw rin ka Ako nakabalikan. ako lagid ma'am. Ikaw rin, para hindi sila kasundog sa iyo. Gani nga, di ka mailahan, no? Hindi na ka mailahan. Uy, gwapo kay. Gwapo kay gipik. Oh, nga di ba? Oh, bongga. Ma'am, thank Kabalo you na di ka kayo. Sige, mag-apply. ma'am, kauna ko ni ma'am. Sige, sige. Kauna ko ni siya ma'am. Oh, mara, pero ang bayad bayaan ni Jud no kay. Pwede ra utang ma'am. Oo, 15 na og katapusan ang bayad ana. Hulo nindot siya kay pwede ra siya kanang. Pizza uno maningil mi. Oh, sige sige ma'am. Pizza 33 maningil gahapon. Okay, mamunot pa mugud akong bana ma'am. Ay mao, Oo, di makakwarta na mi anang pizza Ay 15 bagay ma'am. gyud sa imo na Oo. ang Oling Skin. Salamat ma'am. Oh, Thank you ma'am. Sige sige. Hindi na ko magdugay ha. Sige sige Ah, sige. ito na Ah, sige, ko. sige, Basta sige. kani ipang Salamat ma'am. Ayaw Salamat. ayaw pang invite og lain kay Oh. mas maayo man nga para ikaw rin mahibaluan na. Sige. Okay, salamat. Ako magdugay. Salamat ha? ma'am. Salamat. Oh, sige, sige. Salamat talaga. Sige. Bye-bye. Hello mga kahanusanan! Thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa among YouTube channel, Like a Burn Alinuhu. Dagang salamat. Oling Skin.